Hayahay, sayon, dili ba kakapuyon? Well, after 5 years, makaingon ko, gikapoy na jud ko. Kapoy kaayo. Kapoy yun kaayo. Kapoy. Hello mga bay, mga kaisabingay kung mahisgotag pagkapari. Ug mga adlaw August 13 adunay ordinahanan usa ka deacon. Mahimo na siyang usa ka pari, si Reverend Father Primo Kim Bardina Suete. Ako ni siyang classmate. Ngano man yung daghan pang magpari or gamay na lang ang magpari? Ang kapangutana siguro tani ana. Bisan pa sa kalisod na sa kalibutan karon o sa unsa sa ginabuhi diha no, daghan kayang gitawag diha sa espesyal nga tawag sa Ginoo diha sa pagkapari, pero still gamay na lang yun ang mutubag. Ngano man sayon ba or lisod? Well, sa akong bahin mga kaigsuonan, ako kay 5 years no, bago pa kong nag 5 years sa pagkapari. It's because late vocation man ko. So, in short, naglaag-laag pa ko. Well, maghisgot ta karon kabahin sa kinabuhi sa pagkapari, no? Shout out sa ato ang mga gipang ordinahanan o ordinahanan pa nga bag-ong batch karon, no? Welcome sa ministry sa priesthood. Anyway, maghisgot tag pagkapari. How attractive is this priesthood to the young ones? Hello mga bay, mga batanon diha o mga ginikanan, no? Ang tanan diha na nga naminaw. Attractive ba mi kining pagkapari karong panahon na? Unsam ni kalisod ang pagkapari? Sayon ba o dili? Kapuyon ba ka o dili? Kapoy sad, no? Lisod. Well, kaning pagkapari mga kaigsunan, una og labaw sa tanan, this is not a profession. This is a vocation. Meaning to say, it is a call, a calling, no? So tawag ka na sa Ginoo sa matag usa. Pero doon nagyoy ang matag usa gitawag diha nga gingon mga gimarkahan ka ng daan. Well, kitang tanan nakadawat man niya ang gitawag nga priesthood. Kitang tanan pari sad. Pero gitawag na siya common priesthood. Kitang tanan pari diha sa pagkabinunyagan nato. Mo bitaw nang gitawag ta hari pari pagkapropeta, mao na nga to ang pagasundon kang Kristo isip binunyagan. So kung mahisgot tag pagkapari, ikaw pari sad ka kung gibunyagan ka. Pero common priesthood. Pero laing pagkapari kining ordained priesthood. Sama namo. Ang pangutana, daghan pa bang mosulod sa pagkapari karong panahon na? Well, makaingon ta nga dili man gyud inana kadaghan ang magpari, no? Espesyal nga tawag na siya mga kaigsuonan, unless kung ang usa ka tinawag, no, mutubag sad sa tawag. So magpasalamat ta sa mga batan-on o mga seminarista nga nitubag sa tawag, no? Nituman sa akong bahin mga kaigsuonan, mag-istorya ta sa akong kaagi long personal kasinatian. Aman ng mga pari lain-lain magkasinatian, lain-lain mag-istorya sa kinabuhi. Well, maghisgot ta kung unsa day ang mga kanindot sa pagkapari ug unsa ang mga kalisdanan. I hope this sounds interesting to many of you who are listening and watching our video. So this is Father Rod, sa akong bahin, sa ako ang bokasyon mga kaigsuonan. Kay gitawag mag late vocation, or although gingon nila nga there is no such thing as late vocation. Okay, wala may lumba. Dili man na siya ingon nga paunhanay. Pero sa akong bahin, makaingon ta nga naglaag-laag sa goona, no? Nagtrabaho ko sa gawas because I am a graduate of computer engineering, no, course. So it is a 5-year course. Dili sayon, no, pag-eskwela ni ana. Dayon naman, of course, nakatrabaho inline sa kurso, although most of my work experience are leaning towards sales and marketing, but it involves IT nga mga products or IT nga mga tanan nga involvement sa sales and marketing. Unya mga kaigsuonan doon na tay mga experiences ana. But that is why mao na akong kahiligan sad para sa mga wala nahibalo. So mao na ang kinabuhi nako sa una. Wala man jud ko'y plano magsulod sa seminaryo until such time na kasinati jud ko hunghong sa Ginoo nako. Minaw hunghong sa Ginoo nako.
no? Kaya nagtrabaho man ko, no? I've been working here for almost 8 years in Cebu City for in a corporate world, sales and marketing, and doing managing tasks sa mga inana klase-klase, and do some technical jobs, partly, so sagol-sagol nga experiences. So almost 8 years nagtrabaho, all 8 to 10 years. Naglaag-laag sa akong mga kaigsuonan until such time na dungog na akong hunghong sa Ginoo. Dili sa akong dunggan. Dili sa akong dunggan ha, kundi nahunghungan jud ang akong kasing-kasing. Meaning to say, gitandog sa Ginoo ang ako ang kasing-kasing. Nga, dito na ako na sinati nga doon na ay ko'y calling, doon na ay ko'y bukasyon diha sa pagkapari. For the first time, dili ko interesado or dili kay ko mudawat sa lamdag sa Espiritu. If you ask mga kaigsuonan, no, perhaps siguro ang nagtanaw ninyo karon maingon nga giunsa man nimo pagkahibalo nga it is a call from God. Well, mo na giingon mga kaigsuonan nga dili sayon ang pag-discern. First stage is kinahanglan sensitibo ka sa panghitabo sa matag adlaw. Sensitibo ka sa presensya sa Ginoo kanimo, Espiritu Santo. Well, lisod na siya himuon nga ipayano nga experience because we have different experiences about God's dwelling, no? The Spirit's dwelling. Lahi man ta na. So sa akong bahin, open lang ko. I would like to mention the community nga na-involved ko before, the Oasis of Love Cebu. Salamat kaayo Tatay Dodong, Nanay Dayan, o tanan nga Oasis member. Well, di ako nagsugod, no? Mao na ang gigamit sa Ginoo. Nahimong seedbed sa ako ang vocation nga ni-grow ko, og nagsensitive ko sa ako ang spirituality, og niabli ko sa mensahe sa Dios. Dili ko muto at first, dili ko muto kay lisod, pero dili ka ka-explain. Gibiyaan ako akong trabaho, ang pagka IT officer, gibiyaan ako ang kurso, gibiyaan ako ang community, gibiyaan ako akong pamilya nga layo kaayo. No, shout out sa akong family di ana. You know the story behind makaingon ka nga giunsa nimo Father. Again, sensitive at first nga doon na ko'y something na feel o gihuna-huna gid nako nga unsa man gid ni siya. Murag lahi man akong interest. Nawala man ang ako ang desire nga mo mahimong successful isip professional. Nawala akong desire nga maminyo. Nawala akong desire nga mo prosper sa kinabuhi. Gusto ta ko ma-abroad, mo practice akong kurso, mo prosper sa kinabuhi, magpamilya. But once na active ko sa community, nausab man. Unya, I feel an ultimate happiness nga bisan og tunoon naka-experience at kog laglaag, no, as a kanang nagtrabaho na ka nga nagmaglaglag magabi, enjoying nightlife, enjoying your fruits of your labor, but still the happiness dili nako ma-express or I cannot truly comprehend unsay gipangita. There is something lacking nga di ko kasabot, no, na siya. And I began to become sensitive sa akong panghuna-huna, sa akong interest, sa akong feelings, and my prayer life deepened. Kanang unsa ka ni Lord, time to time mangonsulta ko sa Ginoo, unsa man ni siya Lord, unsa man ni siya. So mga kaigsunan, inanaday na siya ang proseso, no. Lahi ang proseso. Perhaps na may mga kailang nga pari or seminarians lain sad klase, no, lain magistorya, pero kining ako lahi sad. So to cut that long story short, gibiyaan ako tanan, friends outside community, and katawanan kaayo kay all I thought nga sa sulod sa seminaryo kana bitong kanang nakapamalandong gyud ko nga unsa kinabuhi nga murag mao na gyud ni ang tanan nga mga
mga naan akong mga ginagmay nga mga butang-butang gamit ug sa nga naas gawa sa during gigamit pa sa pangtrabaho, ako na nang panghatag, ako naging kung dili na ko ana kay mosulod ko seminaryo, ang buhaton namo dito kay magampo na lang mi, lahi na ako kinabuhi. Lisod ang pag-decide but natingalan ko inana ko ka nidawat, although it took me 2 years of discernment. Lisod kaayo siya. 2 years, dili sayon ang 2 years. But I would not go into detail. Siguro ako na lang nang istorya balik kon ganahan mo mangutana for in another video na sad mga kaigsunan. So, in short, nitubag ko sa tawag, nahadlok ko. So, nitsulod ko sa seminaryo, dili sayon. Naguna-una ko sa mga expenses, gastuhan, kay dili barato. Lasod, dunya human, unsa ka na, kay giingnan man ko nga, perhaps more or less, on my part, 8 years. Again, eskwela ko seminaryo for 8 years. And dili na sa sayon, kay dili lang man na siya purely education ng imo atubangon. It is a formation sa seminary. So you have to balance these 4 aspect. Education, ang imuhang academics, no? Kinahanglan ibala academics, ang imuhang spirituality, ang imuhang imuhang formation sa imuhang kaugalingon o sa imuhang upat ka formation basta lisod daghan kaayo no, imuhang pastoral formation o ang imuhang pakighalubilo sa mga tao o sa mga seminarista, and how you deal with your peers nga imong ako ang kauban mga manghod ra kayo nako, unsaon man nimo pag-adjust. Yes mga kaigsunan, dili sayon daghang kalisdanan makaingon og trahedya, no, kagubot guba maghilak ka sa sulod seminaryo daw mura kay gipriso, no? Siguro daghan makarelate ana sa mga igsoon natong kaparian nga nagtan-aw, labi nagmualit ka sa moagi ka sa philosophy college seminary, daghan kay mga formators nga sus pagka-terror naman lang gyud, no? Grabe kaayo. Monsignor Abella, no? Monsignor, may you rest in peace, no? Hilabihan kaayo ka terror, Senyor, no? Monsignor Rudy, may also you rest in peace, no? Ang atong mga pillars sa seminary formation, sa seminary, sa college seminary during my time, grabe kaayo, no, na sus makain ko daghan kay nga expelled, daghan kay mga na regency, daghan kay nangawa na papas ang ilang bukasyon tungod kay di man kapasar. So it doesn't mean nakapasar ko maayo kod, no, but mas gitayan lagi ako utok kay nagtrabaho na lagi ko, dugay na ko nga nag-eskwela. So ang challenge nako grabe kay ang academic life, hilabihang mga libro tinuon, way puas nga basa, way puas kay dili ka kabasa, dili ka tubag sa mga pangutana kung di ka kabasa. Unya dili man pwede kopyahanay, it's a major kuano kanang a scene gid kay na diha sa seminaryo magkopyahanay ka, wala gid na. So, imbis dili ko anad nga mubasa, hala diha ko nakatuon og basa. Ilabihan yun kakapoy ang giagian. Dili lang kay basa, ang imuhang spirituality 5 times kang mosulod sa chapel. Grabe kaayo. No, the challenge kay sayo kay mo mata. Unya ang pagbalanse nimo sa imuhang sa tibok adlaw. No, tanan niya busy kayo manglimpyo, magtrabaho, inyo na tanan. Unya although na ay magluto pero kami tanan no magtabang sad mi sa pagpanglimpyo, mutabang mi sa tanang programa, tanang activities, tanan nga mga formation mo. Lisod kaayo mga kaigsuonan, unya ang imuhang pagpakigdeal sa mga kauban nimong mga seminarista. Nagtuo mo sa iyon, dili ultimo sulod seminaryo na ay maglalis, na ay magsinumbagay. No, kay sa inana pa ka dili pa kay hamtong, pero kanang naapoy mga competition nga pabrightan na Jesus Ginoo ko, inana kalisod yun, no. So mga kaigsunan, to cut that long story short, sa nakalampos taon ko sa college seminary by the grace of the Lord. Makaingon ko, Lord, basin og maundang gyud ko ani, di ko kalampos pero iya jud kong gitabangan. Nyahuman nitabo ko sa Theology Seminaryo Mayor de San Carlos for 4 years.
unya plus 1 SPFY year. So grabe ang kaagi. So sa SPFY mo nindot kaayo katawanan kay mga kaigsunan kay mao nang exposure time nga di ka magpaila nga pariunon ka. Magpaila lang ka nga ordinaryo ka, magtrabaho bisan asa, magjanitor, mag-asay sudlan. So daghan kaayong mga katawanan nga mga experiences nga makapa-learn sad namo kung unsa gyud ay ang bation kung inana lang ka kahubos nga hutong diya sa katilingban. So mga kaigsuunan diya sa pagkapari, no? Nagrasyahan, no? Dili angayan makasasala, wala gyud, no? Dili ko makaingon nga kun dili grasya sa Ginoo nga iya jud ay nang kabubuton. It is because iya man ang kabubuton kung ato gyud ihatag ang tanan, sakripisyo, pag-antos, tanan, no? Grabe dili sayon nakalampos pagkapari. So karon na pari na. Hayahay sayon dili ba kakapuyon? Well, after 5 years makaingon ko gikapoy na jud ko. Kapoy kaayo. Kapoy gyud kaayo. Tinuod gikapoy gyud ko. Pero wala na nagpasabot nga kung gikapoy ko, wala kong malipay. Wala na nagpasabot nga nagmahay ko. Kundili, timos ang akong kalipay. Hingpit, pasabot nga, wala ko nagmahay. Nagpari ko, malipayon ko. Kaya nga no, mas dayag ang grasya nga gihatag sa Dios kanako. Daghang mga personal nga mga panginahanglanon, makaingon ka nga spiritual nga bahin nga sa palawom, personal in a way nga sa akong bahin, no. On a personal note, I am away from my family because I am from Zamboanga City. From Zamboanga, Cebu. But sa Zamboanga City ko nag-eskwela. Pero mao na siya. Layo kay ko sa Cebu naman ko karon. So affiliated na ko sa Cebu. In short, taga Cebu na ko. Tisayon ba ang usa ka pari nga layo ang iya pamilya? Ako na lang yun nauna nga usa ko ka religious missionary priest. Wherein, true enough, ang usa ka pari missionary man yun. So, mao na lang na akong mindset. So, naipanahon nga sa pagpangalagad, labi na sa ako ang first and second year nako sa pagkapari, bago pa kaayo ko, gibutang dayon ko sa Perpetual Soccer Hospital. Shout out sa mga igsuon nato nga mga kamadrihan diya sa Perpetual Soccer, no? Dili sayon kay ngano, dili sayon mahimong chaplain, uban ka sa mga masakiton, uban ka sa nga matay, uban ka sa mga tanang klase diya sa hospital. Lahi ang imo environment, different sa parokya. Unya, that was the time pagbutos COVID-19. Mao na to. Unsan lay kahimtang sa COVID-19, no? Perting lisura. Nagtuo kang mamatay ka sa akong bahin dito. Kay balo atong mga kaigsuonan diya, no, nga mga madre, shout out Mother Zeta ug sa tanang mga igsuon natong madre nga SPC sisters, shout out kaninyo. Dili sayon, no, pero still ning kamot ta nga makalahutay bago pa gani na mga kaigsuonan, pertig yung hangaka, pertig yung lubog ata, kapuyon man gyud ta kay tao man ta, no, naaman tay lawas kay malubat man ta, tao dili man mi robot. Pari nga tao, no? Wala may pari nga robot, tao. Meaning to say, kapuyon, malubat, espirituhan malubat sad, kapuyon laay, naa na siya, kabahin na siya. So, mga kaigsunan, mao na ako ang first years, no, sa pagkapari. Challenging kayo kay lahi sad. Mura kag ma-isolated ka sa imong kaubang mga pari, dili dayon ka maka-engage samot pagbutos pandemic nga ikaw na lang usa. You have to live by your own. Ginoo ko, ingko ani di ay ni pagkapari, tang lisura gyud. So ikaduha na aside ko sa Bantayan Island, layo kaayo. Although nindot kaayo ang lugar, paraiso kaayo, pero layo sa kaayo. Unya bombarded sa tanang schedule. Again, normal man na siya sa usa ka pari. Ilabi na sa mga vicar nga mga pari assistant, of course, no, mao gyud na ang agihan, ang stage sa labi nagbata pa ka, batanon pa kas pagkapari, ikaw gyud ang, no, sugamak sa tanan. That's normal, no, sa mga pari. So tanan, shout out sa mga pari nga niagi gyud ana, no. So kabahin na siya sa akong bahin ato sa isla. Dili sayon mga kaigsunan kay mahadlok kag dagat, butabo ka abinimog abinimog malunod ang barko, abinimog dagko kay tinuod gyud na siya.
So meaning to say, dili sayon no, sa akong bahin mao na akong istorya, daghang kalisdanan, daghang giagian nga mga challenges ang himamat sa mga tao, pagkihiusa, to be with them, to listen from them. So kinahanglan imuhang sabayan ang tanan unya, dili baya sayon. Mangumpisal tanang mga sakramento, kumpisal 20, 50. Unya human puno ka sa schedule whole day, all throughout your day. Unya naikumpisal nga perting daghana. Nagtuo ka sayon, dili. No? Mao na siya mga kaigsuonan. Kapuyon, in short, kapoy yun kaayo. Draining, unya human, maluya ka. Psychologically, usahay, makontra na nimo imong self. No? Usahay, emotionally, maghilak sa kwarto. Yeah, honestly, kay kapoy man. Unya, maglabad ang mong ulo, labad ang mong lawas, tanan maglabad. Kinsa man, wala. Kami ragyoy magkambot sa mong likod, manghaplas diana. Tanan, no? Nya, human, kinahanglan, labad ang ulo, labad yun ana. Unya, kinahanglan makamumisa karon. Mugawas yung kas misa. Unya, you should appear like you are healthy. Nga okay ra ka, bisag dili okay. So, inana. Usahay, bisan dili na gyud makaya sa lawas, kay hila na to naka, pero naa kay mga schedule, padayon jud ka. Nagtuday kang sayo na siya, no? Lisod kaayo. Kapoy. Pero again, there's a fulfillment. Mga bay, mga kaigsuonan, no? Kung gitawag yung ka sa pagkapari, diha pa lang sa sulod sa seminaryo, you've been discerning for how long nga kabahin na apil na ang pag-ayag kanimo o pag huna-huna nimo nga gitawag bagyod ka diana. Kay mo man na lahi man ang imuhang way of life nimo, gitawag na siya. Lahi ang imo kinabuhi. Bisan magkinaon sa kalisod, but still malipayon ka. Which is true enough sa akong bahin. Still, no? 5 years in the ministry, daghang kalisdanan, daghang challenges, daghan ako giagian bisag 5 years pa lang. Shout out sa atong mga senior clergy diana, pero ako 5 years pa, young clergy pa, pero daghan na kaayo po kong mga kasinatian. Although makaingon ko gamay ra siguro ni sa kasinatian sa mga ubang pari, pero naanasag ko'y mga experiences nga para nako nakapalawom sad sa akong kinabuhing pagkapari. Mao na nga nangahupaw na akong mga buhok. Bitaw no, kay grabe sad ang stress. Dili sayon ang pagbalansi. Bitaw komedya ra na pero upawon jud kog ulo. Pero anyway, mga kaigsuonan, naa ang tinuod nga kalipay sa pagpangalagad. O wala gyud ko nagmahay. Mao na mga kaigsuonan, daghan pa kita ko ganang istorya kabahin sa akong kaugalingon sa akong pagkapari. And I hope nga dili ni maghatag og kahadlok sa mga igsuon natong mga batan-on nga dunay pamalandong or dunay discernment nga magpari mao dili. Ayaw kahadlok. First things first, pray for it. Ask for God's grace, discernment kung unsa gyud. And you have to accept. You have to face it. You have to move or step forward, no? Ayaw hadlok. Suwayig yung sulod. If ever nga ganahan ka, kung you can feel God's calling in you, padayon. Kay ang Dios sa unahan, no? Maoy mag-arrange ni ining tanan. Mausan akong giagihan. Wala ko nagtuo nga makalampos ko kay financially dili ko ganahan manghayo na o panggasto sa seminaryo balik sa akong family. Mo ko mo trabaho sa akong daghan aron makatigom ug makapadayon ko sa pag-eskwela seminaryo kay perting mahal baya. Pero ang Dios daghan ka isa gipadala kanako. Mao na ang grasya sa Ginoo dayag kayo every time na ay mga kinahanglanon na financial blessing sa pag-eskwela seminaryo. God sent benefactors, sponsors na kailang mga tao nga muduol na lang, kusa na lang muduol kanimo. So again, kamo diana nga nagduha-duha, in as much as ganahan kang magpari, padayon yun. Mao na mga kaigsuonan, kapoy ba ang magpari? Lisod ba ang magpari? Yes, kapoy, lisod, dili sayon. Pero malipayon kaayo. Kay mao magyud ni ang ultimate calling sa Ginoo alang kanako. So walay mahay,
walay mahay. So mao na mga kaigsuonan hinaut unta sa karong panahon na nga naapay mga ordinahan na nato, shout out sa mga ordinahanan, no, kaninyo mga igsuon nga bagong pari. Shout out kaninyo, salamat sa inyong pagsanong ug hinaut unta sa mga kabataan nga nagtan-aw niining video nato. Hinaut unta nga madasig kamo. Ayaw kahadlok kay ngano, bisan asa ka sa kinabuhi nimo naagyoy kalisdanan. Bisag minyo ka, naapoy hagit kanimo. Dili sa si tiaw-tiaw, dili pud sayon. Bisan asa ka nga tubag, single blessedness, naa say challenges. In short mga kaigsunan, bisan asa, bisag unsa ang imuhang adtuan, naagyoy challenges, naagyoy pagsakripisyo. So ang importante lang, sigurado ka kung asa ka. Sigurado ka or makaingon ka nga naningkamot ka nga mitubag kung unsay plano sa Dios alang kanimo. Pray for it. You can really feel it and you can really assess yourself if happy ba ka while you are on the formation sulod sa seminary. Bisag lisod, bisag tanan. Siguro isgutan na lang nato na into details into other videos ang mga challenges within the seminary. No, pero mao na nga maka-feel gihapon ka. Makasinati gyud ka nga murag gitawag gyud ka sa Ginoo. Kay ngano, bisan og moingon na ng mga formators nga kining seminaristaha murag wa gyud ni bokasyon. Murag di gini angayan mapari. Pero ngano mang napari man. So walay makaingon, walay makasulti kun dili ang Ginoo lamang. Pero kitang tanan, in a way, isip mga binunihagan, we are called as a priest, common priesthood. So, hinaton ta, puyan nato kini. Bisan lisod, bisan daghang problema, bisan tanan, na dili na nimo masabtan. Pero kung ang imuhang tahas, sama sa sumala kayo sa plano sa Dios kanimo, sama ka nako, na usa na ka professional, apan ni biya, o karon lisod, kapoy, pero pareho sa Ginoo sa mga kaigsuonan, sama ni Kristo nga naghimo sa iyang ministriya, diha naghimog mga milagro, nag-ayo sa mga sakiton, nagpakaon sa 5,000, nagtanan gibuhat niya, nagsangyaw sa bisan diin-diin. Si Kristo usab gikapoy, si Kristo usab naluya. Pero sa gibuhat niya, Jesus himself withdrew. Nagpalayo siya, niadto siya sa kabukiran, kabungturan, sa awaaw, og nagampo, og nagpahulay. So meaning to say, bisan kung si Kristo gikapoy mo pahuway, kamisan mga pare usahay, we also need to rest. Time to rest, time for enjoyment. Kinahanglan balanse kay haron ma-fully recharge o makabalik na santa diha sa pagpangalagad. So again, mga ngutana mo, kapoy bang pagkapari? That's part of our ministry. Kapoy apan adunay kalipay sa kinauyukan sa among kasing-kasing. Daghang salamat mga kaigsunan, kini si Father Rod nga ni-share sa akong gamay nga istorya sa kinabuhi sa bukasyon sa pagkapari. Shout out sa atong mga igsoong kaparian nga nitubag sa ato ang mga igsoon, labi na ang akong classmate si Primo, Reverend Father Primo Kim Wete. Shout out kanimo and congratulations. Welcome to the ministry. Shout out sa atong mga kaparian nga nagtan-aw. God bless kanatong tanan. Ang Dios sa kanunay manalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you so much. Don't forget to follow sa atong Facebook page ug pag-subscribe sa atong YouTube channel aron mas mulambo pa kita sa ato ang ministrya niyaning evangelization sa social media. God bless everyone!